So mga ka-idol, about na punta sa usa ka hayop. So kini makita nato sa video mao kana ang karabaw o kabaw sa Bisaya, kalabaw sa Tagalog. So ang kabaw, so magbinisaya ta kay Bisaya man ta. Ang kabaw kailangan gina siya nga palunangon nimo. Muligo siya diha ng lapok. Ganahan kay sila kung ang ilahang liguanan kanang lapukon, kanang mulapok gid ang ilahang lawas sama ni ana oh. Mulapok gid ang lawas, so akong i-zoom in ha. Sa tong tuwa dito so ang ampay nila kanang lapa liguanan nila kana liguanan na nila diha, so ampay kay na nila, so dili na sila mabuhi ang kalabaw kung dili makaligo, dili makatuna kay makutasan na sila. So ang ilang pagkaon mga sagbot kabalo naman mo ana, so kailangan pod sila nga palunangon sa tubig nga naay lapok ug mawalang na katong mga nakabalo na swito na mo ana, itong mga kabalo mo daro swito kay na ug mao na, good luck, bye bye.